Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, eh. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilasilas! Bulingit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Naunsam na akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Unsa man, Leslie? Musugot ka na nga magpakasal mos dong Albert? Tando dayon, dahi kay pagawson ti ka dias kwarto. Okay na siya, mami. Mitando na si Leslie, mami Barbara. Mitando na. Usay mitando na dong Albert nga wa man siya mutubag. Mao ko ti bailan nga, misugutan siya kay wa siya mutingog nga sa ato ba? Misugutan siya kay silence means yes. Aw, mao ba? Tinuod ba, Leslie? Oh! Musugot na ka? Kayo na natong inyong kasalidong Albert. Tingog, oy! Wa na gyud mutingog. Silent na kayo. Okay na na. Misugutan si Leslie.
Kagod. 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 Mabugha na gyud ka, Leslie. Bughaon ti kas kutsilyo dumpol day. Sige. Ablihin yung pultahan, Mami Barbara. Mami Barbara, ablihin. Sige na. Sige, abli dayon Barbara. Okay raman ka siya. Sige na. O niya, nabitaw. Ablihan ko nabitaw ni... Naabli na. Leslie, gawas na diya. Uy. Ano mo naman? Naunsa ba ni? Ngano ba ni? Ngano ba na? Sa ingano man Naunsa man ni mo? Naunsa ka, Barbara? Dili man maabli. Wa. Sa! Unsay dili maabli? Dili maabli, oh. Ikay nag-latch kandado niya, ngano di man maabli? Wa naman ang kandado na abli naman. Purbida! Pero dili magyapon maabli ang pultahan. Kay mura manig Unsa ginak man man gala- doon ni sulod. Siya galak sa sunog, ikaw galak sa kanili sultan! Sa gawas! Ginak sa sud. Ikaw gayahay mong lak! Purbida! Unsa si Leslie naglak sa dito doon? Purbida na dito niya. Ay! Basta tanawag gud. O dili gid maabli. O bisag usaon ako. Ay, naman sa gud nila sa sod god naman ni dakong besagra Ay, dito. Leslie! Yanong nanglak mo sa kadiha, oy! Stella ni mo, Ablihin Leslie! May baos! Bisag lak sa town! Oy, Oy! bitaw tinuod na dong. Sige basahan dong. Ibaos man sa din taong kaday Leslie panglak niya. Ablihin! Day, ablihin ang pultahan, Day Leslie, my love! Magminyo na tayo langga! Oh, ano di aamag ka di Ano bo? Barbara, Ano? wa ka na maghikog atong anak! Ah! Unsa? Wa na gyud siya magtingog. Wa na tay nadungog ang kasikas diya so tingalig. Tingalig. Dili. Tingalig mo utong hinuuna Ah, sa dili, isle. dili, bibong, dili. Leslie! Leslie, anak! Hunat ni sinto. sige. Hunat sinto unsi. Ilambos ni kanino! Yeah! Oh, agay. Oh, sana. Agay. Happy tani mo gamay likuang. Be ilambos ti kakusab. Maabli na ni. Alsahod ti ka be ilambos ti kakusab. Ilambadong ilambad. Ah. Sakit man itoon kayo ang akong lawas. Mo'y malambas sira. Ako lang patiran. Ako lang ni patiran dong. Patiran ko. Ay lang anugod kay noy. Mabali na imong tuhod kay daot-daot mo kagamay. Ah. Oh, mas kusog ang akong lambos sa imong lawas sa pultahan kaysa imong patid. Maabli lagi na. Sakit, sir. Sakit. Agwanta lang. Sakit. Abi tuwad. Kay ilambos ti ka. Tuwad. Sige, ilambas sa ti ka. Agoy. Pilibya! Agay. Wag yun eh. De, panukan ko sab. Kay lambot sa tika. De, baliad oy. Siyaro ka ning baliad. Maabli rin yun. Bantay. Kay ilamba tikang pinabaliad. Yan! Una na. Hapit yun. Mikang ana gamay noy. Awa pag yun, maable. Mamatay. Gamay na lang kuwang. Bilukot oy. Lukot ka ng murang bulas sa kanang bulas pingpong kagamya na lang ba? Dong. Maabli na gini. Sige. O di ba? Sige na. Padayo na tong ilaba. Ako lang Lukot. yung patiran, dong. Ayaw. Ano kung kayo mong paglukot oy? Lukot. Mas nindot imulawas kung lukot ka. Utas, dong. Kana. Lukot ka na. Dali. Magkuba na basta mulukot ka. Ana, patay ko ani dong. Dali, Patay ko kay murag Kurmahan, mauna ikaw sa kamatayan. Mura na kang bulas buling noy. Sige. Ibunal sa tika. Ayaw, dong. Ilamban sa nako imulawas kay nilukot na ka. Ala! Ano? Strike! Naabli ang portahan ni Bibong. Nga sa ato pa, katon liniguang mura kag bulas buling! Nalukot pero tanawa! Sakto kay pagkalaba! Bagsak ang portahan! Strike ni Bibong! Strike! Dong Ilbert, dong. Ah, Natubas bibong, dong. O guwa naman ni maglihok. Ha? Wa ka na hinoon mamatay, dong. Mayo noon, Mami Mata Barbara. di habong. Mayo noon, Mami Kaya Barbara. ako'y gipupungtan Ang importante, at manas Bibong, bubuhay na tumigilid. Ay, Ha? tumigilid. Bubuhay na, parang ulan. Oh. Hala, Day, Leslie, gawas niya, Day! Bibong! Day! Hari, Day! Bong, tingog, oy! Bibong! Leslie! Day! Di anak ko, Day! Hain man ka, Day! Di na ka makabalibada ni Day, oy! Gawas na diha, Day!
Oy, way tao din eh. Hain. Hain man. O ingo ka niya sli-sli din. Wa malagi. Way tao kining kwarto! Said Celebrity Beauty Show. Pero sir, nga nyo man, unsa may rason nga ikaw, Sir Arnold, nigamit ka o sa said Celebrity Kojic Soap? Ano man ko dang hinungdan, ma'am? Ang ako ang asawa mo ay na request ana. Okay. Unya, akong gainan nga, kontento naman gud ko sa imong itsura o sa imong color. Wow. Pero kung gusto ka nga mo gamit ana, ako'y una. Para dili ka madaot. Oh. Mo na, pag-testing na ko, okay man kayo ha. Duha na noon eh. Mao ba? Said Celebrity Beauty Show. Said Celebrity Beauty Show. Mami Barbara! Way tao ang kwarto! Dong Elbert, Ibuduangan ba ko ninyo? Gilan ba ko ninyo nga ni Ashley Didison? Pero wani ay? Ay, dinhira siya, sir. Uy, dinhira. Nakadungog bitaw kasi ang tingog kanina. Unya, wa malagi din. Wa may tao din. Biyahin man. Hay, mas Leslie, wa man. Leslie! Day! Hay, mataong katago. Ay, Leslie! Hala! Usay hala, ha? Usay hala? Sir Dong, Oh. ang among kisami na buslot ang among kisami. Miikyas ang banyagang dako! Nihaagi sa kisami! Suhe! Hain si Ramon! Unsay niyo gibuhat ni Ramon? Awa na siya dahil Leslie, may layas na din sa ato. Nahadlok, kay kung di siya mo layas, disgrasya, gid siya. Hapitan ng tao din nakadawat og suhol ng Elbert. Anong gukdo ng palayasos Ramon Kolokoy. Mga banyaga mo! Oy, Way mapili ninyo! layati na. Suko ka. Ikaw may nakaingon nga. Suko si Albert ni Ramon. Mao gyud. Wawa ka mo sugot, magbinyo mo si Elbert. Mao si Ramon mo na pahimong Mga tanday. wa mo'y kaluoy! Oy, Silutan na mo sa inyo gibuhat ni Ramon kabaan na mo tanan! ayay. Timanin ninyo! Ayay, day. May dautan ganing mahitabo ni Ramon, ako'y manimahos ninyo! Ngayon malaban ka Ramon dahil Leslie. Uyab gyud mo. Wa mo'y labot kung uyab mig sa dili. Ay, Basta pag-ampo lang mo, nga way daotang nahitabo ni Ramon. Kay kung doon naman kani ipadakop ta mong tanan. ala. Nang Rosa, Day, Leslie, may kinakita ta. Si Ramon, day. siyang ako tuyo nang. Hain si Ramon. Wa na kumahibaw kung asa na siya paingon karon, day. Oh. Mulayas man unta to siya, kay gipalayas man siya sa ato mga silingan. Nganong wa man nimo sa panalip din ng Rosa nga inahan man ka. Wa man ko'y mahimo, kay naamas Jukard. Kung akong pugan si Ramon, magsige mig-away sa Jukard. Ako may imbunugon. Nya mulaban man si Ramon nako kung makakita siyang dapatan ko ni Jukard. Tingalig doon na no'y mamatay nila. Ug mo'y imong gipalabi ang barumbado nimong bana kaysa buutan nimong anak. Leslie, Unsa ko kang matanga sa pagkainahan. Gikan si Ramon sa imong sabakan. Bisag ingon siya adto pero ako mismo nahibaw kung unsa ka kapinangga ni Ramon. Angay unta nga imo siyang panalipdan. maglisod lagi ko, day. Daghan ang midaog-daog niya. Hapit ta ng tao mibiay-biay ni Ramon. Angay unta nimong ipakita nga bisag gidaog-daog siya, gitamay siya sa mga tao pero naa ka nga inahan nga nagmahal niya. Andam nga magpakamatay para sa imong anak. Day, Leslie. Muna'y tinuod nga papel sa usa ka inahan ng Rosa. Pero pakyas ka. Kung unsay mahitabo ni Ramon, ikaw ang labing mabasol. Leslie. Leslie! Ni araday kang bayhana ka din, he! Naor siya, mami! Sila si mama ni mo ug ang dato nga si Albert.
Dong, manaog unta ko kagahi bang ablihon ining pultahan Mas si mong gahi awa. pa sa kong ubo. Bitaw, ubo na lang ni gahi. Unsa man ni gahi magkain ning imong pultahan? Gahi kayo. Diri sa sako, gahi kayo diri sa kong tungod. Mao na ron. Sige ha, magod nimong dasmagnis among gate. Gudong awan naguba na hinoon ni. Hahay! Di ba ito makagawa sinuon, ani? Hay man tayo mong barani kabra. Sa Ayaw man na lang mo naton. kanaog sa auto, ma, Albert. Ha? Usay dili manaog nga maghusay ta. Maghusay ta. Miikyas ka ha, miikyas kang bayhana ka. Dito kaagi na kisamis imong kwarto. Giguba nimong atop. Believe ko ni mo, Leslie. Mura kag ungo nga milusot sa inyong kisami. Usa na sa kong gandahan ni mo. Misamot ang akong gana ni mo. Musamot ang akong gana sa babae nga may pagkaungo. Tinuod gyud nga inyong gipalayas si Ramon sa atong dapit, unsa no? Ay, tinuod oy nga nung mamakak man ko. Maod ay mi ikyas ka kay nagsusi ka? Wala din si Ramon day. Di na mo magkita adto. Unya unsa man, ha? Musugot ka na, Leslie. Tubag ako lang ka. Musugot ka na? Muna akong tubag. Ay! Leslie! Gitang paros ni mo si Dudong Gilbert! Langit kung kasama ka, kay ganda ng umaga. Sa piling mo'y laging masaya. Bawat timpla, may lakas at may sigla. Basta tuwing kasama ka, Panyawan Herbal Coffee. Zed Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon og ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa Zed Marketing.